kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Sa panahon ni Duterte, mga adik, wa mo abante. Ang mga kawatan nagkugi. Ang pangpalit nila pulboron sa bugas na paingon. Kayang pamilya na daw ilang unahon. Bagong kinabuhi, ilang atubangon. Sa kadalanan mingaw na, mas malinaw ng pamilya. Mga tao nang inabuhi, nawalay kabalaka. Tatay Digong ang hinungdan, nawala ang mga dautan. Mga adik o tulisan, kalit nga nabuotan. Tatay Digong ang ungamahan, strikto pero matinod anon. Hangtod karon sa katawan, iyang pangalan nasa dughan. Di mawala kay nakatatuman. Usa lang nasa storya sa kinabuhi ni Tatay Duterte, ang iyang kalampusan sa serbisyo sa Pilipinas. Kani ato nga presidente pa siya, strikto sa kriminalidad ug droga. Maong daghang nahadlok sa iyang nga kalsada ug tulay iyang gipahimo. Ang simento nga kalsada sa kabukiran ni abot pa. Mga lapok nga kalsada sa una, karon simentado na. Libre edukasyon iyang gipalambo, sweldo sa pulis ug sundalo gidubli pa gyud. Strongman governance iyang pangalan, mao gihapon gihisgutan sa kadaghanan. Ulong katuig nga puno sa aksyon, ratings taas tungod sa kaepektibo sa panerbisyo. Hangtod karon sikat gihapon ang Tatay Digong sa masaog na sudnon. Biro karon gusto nilang dauton, mga maayong nga gibuhat ni Digong. Krimeng nga gipatong-patong gisampa